Aniya na mga dagkong balita karong adlaw sa One Mindanao. Active shooter drill gipahigayon sa usa ka eskwelahan sa Davao City. Mga estudyante og magtutudlo gisaysay ang ilang kasinatian sa maong drill. Pagpangawat sa usa ka lalaki og panabo nga manok sa El Salvador City sa pool sa CCTV. Sa Maitom, Sarangani Province, sa pulsab sa CCTV ang lalaking mi-order og ilimnong makahubog sa usa ka tindahan apan misibat nga wala mibayad. Fish vendor sa Kaputian Public Market sa Samal Island nga nagapwesto na kilid sa dalan, nakatakda na nga i-relocate. Og mga buhing baboy, nakaikyas human na disgrasya ang gikargahang truck sa Malaybalay City, Bukidnon. Apan, gipangdako prasab sa mga taong midugok sa lugar.